Ang produktong abaka ang dugay ng panginabuhian sa pipila ka mga lumad dinhi sa Mindanao. Usa na niini ang mga tribong Tibuli sa lungsod sa Kiamba sa Sarangani Province. Sumala sa miyembro sa Kapati Abaka Farmers Association, ang proyektong abaka production ang nagpabalik sa ilang dakong paglaom sa kinabuhi. Matud na Erlinda Ababol, gikan pa sa ilang mga katigulangan ang pagtanom og abaka, apan karon pa lamang kini mahatagan og dakong suporta. Ang buhatan sa agrikultura ubos sa Mindanao Rural Development Program, kauban ang lokal nga panggamhanan sa Kiamba nagbuo og pondo mokabat sa 250,000 pesos. Ang maong pondo gipalit sa organisasyon og saha, organic fertilizer ug abaka mechanical stripper. Sumala sa datos sa buhatan sa agrikultura, 90% sa abaka sa kalibutan produkto gikan sa Pilipinas ug ang uban gikan na sa nasod Ecuador. Dinhi sa atong nasod, ang Mindanao nagpadayong nagunang producer sa maong produkto, ilabi na ang mga rehiyon sa Davao, Caraga ug ang Autonomous Region in Muslim Mindanao. Dugang pa ni Erlinda, sa tabang sa teknolohiya sa Fiber Industry Development Authority (CONFIDA), ang ilang abaka ginabuhat nila og tinagak ug mao kini ilang ibaligya sa usa ka lokal nga consolidator sa 250 matag kilo. Samtang sa lungsod sa Moncayo, Compostela Valley Province ug sa Bansalan, Davao del Sur, abaka usab ang nagpabalik buhi sa kooperatiba sa mga lumad. Gipasigarbo sa mga taga Moncayo ang dakong tabang sa maong proyekto kaniadtong gibisita sila sa usa ka delegasyon nga gikan sa nasod Azerbaijan. Ilang gipakita sa mga langyaw ang dakong tabang sa suporta sa DAMRDP ngadto sa ilang panginabuhian ug ang kamaayo nga nabuhat niini sa ilang kinabuhi. Ang mga lumad dako gayud ang pagpasalamat kay ang panginabuhian nga nag-ugat pagikan sa ilang mga katigulangan ilang napadayon pinaagi sa suporta sa lokal nga panggamhanan ug sa buhatan sa agrikultura. Mao kana ang MRDP update kauban ng InfoAce team kini si Sherwin Manuel.